Ang atong kasagaran nga hunahunaon, basta daghan gani kaayo ang mga ihatag sa Ginoo nato, sama anang mga abot sa atong uma, mga ani nato, or naa tay gipangbuhi nga mga hayop, dagko kitag halin, halin sa baboy, halin sa manok, mga halin ana mga baka ug uban pa nga atong gipamuhi. Malipay gyud ta niya, moingon ta, "Salamat, Ginoo, kay imo jud kong gitagaag blessing." Pero naa gani tao nga moabot unya tungod niya mawagtang ang atong mga gitawag in quotation o grasya, mura bag nagdag dimalas ba. Unsa may ato dayong hunahunaon? Maingon dayon ta, "Papahawaan ning tawhana kay nagdag dimalas sa atong kinabuhi." Mao na sa unang pagbasa, mura mag gidimalas si Sara tungod ni Agar, kay mura mag muilog naman sa bahandi nga iyang ipasunod sa iyang anak gikan sa bahandi siyang bana. Muilog man sa tong anak ni Agar nga ulipon siya. Dimalas man gining tawhana, ako ning papahawaon. Mao tong gipapahawa gyud intaon ni Sara si Agar. Hapit na gyud taon mamatay didto sa disyerto. Pero sa dihang hapit na mamatay si Agar ug ang bata niya, anak sang Abraham, gitabangan sila sa Ginoo. Gitabangan sila nga makainom og tubig, malagsik og balik, unya gikuyugan gis Ginoo ang bata aron modako og mahimong amahan sad sa daghang mga katawhan. Gani mao nay gi-claim karon sa mga Muslims nga mao'y ilang amahan si Ismael, gikan ni Abraham, Ismael, mga Muslim. Kita gikang Abraham si Isaac, nya kita dayon mga Kristiyanos. Ang atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta sa to, ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Kini di ang gitawag nato in quotation nga dimalas nga makawagtang sa atong mga gisaligan nga mga grasya, mao ni makapahimo natong kabos. Unya ini kakabos na nato, anha dayon musod ang Ginoo. Hay may inyong palabihon, ang hinatag o ang gahatag? Sa may inyo ana, ang gihatag o ang naghatag? Mao na pasagdailan ng mga mawagtang ng mga hinatag, sama ng mga kwarta, mga tanom, mga hayop. Ang siguro gyud nga naa nato ang naghatag. Pero tungod lagi sa atong pagka mubo kayog panabot og attach kay ta aning mga butang sa kalibutan, nahitabo gyud diri sa atong ebanghelyo. Unsa may gibuhat sa mga tao sa dihang giluwas ni Hesus ang duha ka tawo nga giyawaan niya? Ang mga yawa nihangyo nga pasudlon sila sa mga baboy, mga 2,000 to kuno kabuk baboy. Ang tanang baboy nangambak ngadto sa linaw og namatay. Sa dihang nakita sa mga tao nga porting patay sa baboy pero naluwas ang tao nga mga buangon, katong giyawaan, ilang gihangyo si Jesus nga pahawa diri kay mura magdimalason kay kag nawong tungod anang imong pagsigig luwas og mga tao, kami may maamong, ang amo mang mga hayop mo'y mamatay. Nanglitan ron na kay silingan nga tungod anang imong silingan mga matay ang inyong baboy, unsa man, papahawaon o panggaon? Sige ra barong patay sa baboy, kaning unsay tawag ana, ECF, ASF, oh. African swine kuan sana failure. Oy, makuan ta eh. Ato dayong hinginlan ang tao bisag asa pa. Mao na kay ang Ginoo nagpatalinghog man sa singgit sa kabos, kinahanglan mahimo gyud tang kabos. Niya kung daghan tag kwarta, daghan tag mga bahandi, ayaw gyud pag ukon-ukon sa pagpaambit ni ana aron mahimo kang kabos, aron padayon nga mobaha ang grasyas Ginoo padulong nimo. Mao na iampo nato ato mga leaders sa simbahan man or sa gobyerno nga mahimo unta sila gyud nga kabos aron magsigig baha ang grasya niya, sige sad silag paambit nganhi sa katawhan nga nag-ilaid sa kalisod ang mga Filipinos karon. Kung magsige lang ning atong mga leaders, magsige ni sila paambit sa ilang mga grasyang nadawat gikan anang ilang gilingkuran, gikas presidente hangtod nga ris barangay level, sigig paambit, ang Ginoo di sad mohunong sa pagsigig pabaha o grasya, mag-anam gyud kanindot atong nasod. Pero kani sila magsigig away, sig away, sige anang mga kinihaay, dinautay, nya tigom gyud tigom, mag-anam gini kaut-ot atong nasod. Mao na ang pagkamanggihatago nato ngadto sa uban makapahimo natong kabos, apan himuon sa tang dato sa Ginoo aron padayon tang maghatag sa uban. Mga igsoon, mas dako ang kalipay kung kita manggihatagon kaysa daw ta. Mas dako ang kalipay kung ang naa sa atong kasing-kasing mao ang Ginoo kaysa mga hinatag lang sa Ginoo. Mao nang atong iampo nga kita unta maingon ani. Ngato sa mga igsoon nga manggihatagon kay nato dinhi, to mga benefactors and donors, iampo nato sila nga daghan pang grasyang moabot nila aron daghan pasad ang mapaambit nila, di lang dinhi sa ato, ngadto sa uban. So salamat kay ninyong padayon nga namalit og mga slots dinhi sa atong parokya.